na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og karon sa naginapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Mas okay ka? Oo, kaayo. Nami kayong pagkatimpla ni Risa. Lami bitaw. Pabili mo ba? Oo, bay. Si Risa, tanawa! Dali bay! Si Risa bay! Oh! Risa! Riz! Risa! Bay! Risa! Riz, ngano ka? Ha? Bay! Ano ka? Ha? Ang sakoy! Lipong ka? Nalipong ko. Bay. Sa taon kayo, bay. Kita mo murang nagpakita kang lingkuranan. Bugudit ka. Hapit mo ko, matumbag ko it kinalipong ko. Oh, kita bitaw me. Ngita lagi ka gurita ng lingkuranan. Dali. Ang mulingkod sa ko. Alsahon tika. Sige, sabota ka limpo ba? Imong nagyan sa. Paimutang tika, ha? Ayaw lang ko. Ayaw lang ko sa... Oh, Ray. Ayaw lang. Isabag ta na ka. Okay? Nga naman. Ano unsa man ka? Naunsa ka? Ang butok nga ano niyo eh. Sugo sa bata. Sugos bata? Bible O sugo sa bata bay. Iya kag gisugo nga sa bakon taon, ha? On may pagpangga ba taon kasi ang inahan ba? Unsa? Mulingkod na ko, be. Dadaan tika sa doktor. Ipa-check up tika. Ayaw na. Mahago ka pa. Unsa? Hago na ka. Ha? Siya rin ka konsensya na. Dadaan tika sa doktor. Dadaan ko rin sa doktor, Boloy. Kinahanglan ba siguro na ko ang iyang kahimtang? Ano yun? Kuha itaw ng kasakit taon sa dugan de Risa ba? Ano agi na? Hilom ra gud bay. Bida Sige magkag pakonsensya na ko tanang. Oo. Dadon tika sa doktor. Ayaw na lang lagi. Dili may mo karon dayon dadon tika sa doktor. Bay Boloy. Baliw ko drive sa kotse. Sige. Sa nagibati nimo? Kalipungon pagit ko. Ang ilang. Apit na mabot silang Doktora Vilma Prado. Kisa man sa Doktora Vilma Prado, kato ng doktor ilang denari Lisa. Oh, mao gina. Usa na siya kamayang doktor. Ubigay ni. Baby, okay na. O na lang di. Nagpaabot pa ko niya. Ni Kinsa? Ni Piolo. Oh, mau ba? Basag di lang, nak. Akong tawgan kung hain man siya. Mi ayaw lang sa mukha. May ikog ta. Oh, no. Akong tawgan. Mayong tagoy diferensya taon ba? Ampo bitaw ko bay Boloy. Ay, idano? Usa ka nagugma ni mo ito? Pandemic mo na? Say pandemic. Ang imong gugma ba pandemic? Kung kitsa imong gugmaon masakit. Unsa? Oh, badlis na mo paan bay. Pabadlis kay boyahon ka. Ako buayahon? Pabadlis lang gud aron masanta taon nga di ka pabadlis bay. Padayon ng imong mga higugmao babae, masakit yun ha. Posible pang mamatay. Oh, bay Boloy. Binuang mo na po to, abay. Taon, ako kung mugos si bubutuo ka, pero tuon lang, aron tam dadli ba? Kuan bay Boloy. Kining... Oh, Oh, nana, ni Ghost ni Steri sa taon? unsa kay resulta? Low blood sugar? Oo, Piolo. Basta ni sa posibleng rason. Low blood sugar, anemia, og dehydration. Day, ang pingi taon ng lawas ni Moderna, bida oy. Oo, Puloy. Nasang resita? Aron ato mapalit ang gikinahanglan para nimo. Di araw. Oh, Oh, May nanawag nimo. si Ma'am Imelda. Nangita
Kanit. Hello? Asa ka na, ha? Nagpangita na ni mo si Sarah. Oh, okay ma'am. Kining may giatiman pa ko. Biyay ka na. Arian na si Sarah. Yes, ma'am. Magpaabot mi. Bye. Oh, Sa to nawag ka? si Ma'am Imelda. Anong nawag mo ko siya? Nangita na si Sarah ni mo. Oo. Oh, yung biya ka. Biyaan ni mo si Risa. Dili pa, Buloy. Atiman ko na si Risa. Oh, lagi ha. Klaruhan na niya. Pero basi kasukan ka ha. Dili na eh. Kinang etiman noon sa kauna ang baypiolo. Tara. Ngita tag butika. Oh, saman, nakapalit ka siyang mga kinanglanon. Oo, na. Bye, Buloy. Oh, nya, on saman, ato na ka? Dili pa. Iba din ba't sa Rasderiso ko? Ha? Pagstag-stag sa mo, apil ko. Oo, okay kayo. Para ma-feel sa Rasderiso nga concert sa kaniya kami na. Tana. Tada ko na. Snack Mag-snack pa dahil, mag-snack pa. Mag-snacks, okay. Oo nya, bay palo, ha? Palitan ni mo si Dairisa po mga duster. Kada para sa mabdos ba, no? Oo. Oo, daan pa ko. Mamalita ka ron. Ay, salamat na atong order ay. Sos, kalabi biya taon. Bye, Buloy. Lingkod na buloy. Kay mga ulit. Ay, oy, mulingkod yun ko eh. Oh, Oy. what a small world! Oh, shit! Ruben Panaplin! Igsuon ni Patunga! Kapring pangag karon. Ang pangag na Hoy, Piolo. Ano niya ka diri ha? Imong gibiyaan si Sarah? Kaslo nung magamo? Ruben, Ayaw ko giingna nga. Gilumpong mo si Sarah o Risa. Oh, unsa? Isumbong kang Sarah. Ruben. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!